Ang atong oras alas 10:08 tag na sa gabi. Adlo karon diya ko usa di ka sitio dire? Okay, sa Chinese Samang no, sa Chinese cemetery sa Barangay Carita. Nga to nagbesugbo, di ni kalag-kalag mga ka-super. Mo ni kuya oi. Napay man panto dire. Tabi po kaning kuan ni kadang mga dangamate dili kay kuan Chinese Cemetery Subdivision, mga samang na dili no, mga pansyon. Ay boss, ang mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 no, ubos sa pagpangon ni Regional Director Levi Ortiz may paygayon unya kaning area balay na gid siya napay koral batag buwak kuros no usa ka Chinese kaning kanang Chinese no nya Katoliko siya kay na may cross mga ka-super de balay dire no managsuon ang nidakpan karon sa gihimong bypass operation sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency sabi ko kini suod ka dire no trespassing nya way des to way pansyon dire be ato talang be nag-inom pa sila napapansyon dire ha asa ang gitumban pansyon din Tama. Pansyon din anya ahaman ang kulan ahaman ang gilubong ang krus gitangtan ang krus gitang kalang krus nya og nimo bisita kalag-kalag dire bawa na sada kong krus masaag to pa sila may gala so managsuon dire sur may pansyon dire Jabuan pansyon pa din no nya ang patay di ka to masuko ang bukog di ka to masuko tong bukog kanang panas kagabi on mga alas 12 way mo kuhid dire ha managkot og hiyo iyo to iyo asa ni oy balik ko ininsik banda Chinese candle money Chinese candle mga super no mura mo kanang abi ko ba kanang kuan ni silig tukog og kana bitong bata bitong nga kanang kuan no nya tapokon nya tapok ko tapos ihiktan mo ring silig tukog mo na Chinese candle mga super no money onya dia dali di ay social distancing so money no sila boss lang pagsuot ka dia gibana nga moabot sa kaning 700,000 o doon sa milyon ka pesos nga DDB Value Dangerous Drug Board na nga Shabu ang nasagpit diri sa sud gabahin sa Carita o kanisam ang kani ko no sitio Chinese Cemetery dili na sitio cemetery gid ay dili mo ni mga Shabu no ang sagmit onya kuan posible kadto may 25 no 15 nya kanitag 5 o depende timbango pa dito sa kuan sa kaning laboratory no sa PDA laboratory onya proceeds anya na po ng bypass money gisud ani ko sa ice cream abi nimo og man isud surep pag kuha nimo bugnaw pero pag abli nimo dili day bugnaw dili as masud kay lahi man
Manang suo mo ni si kasi pangalan mo boss? Danilo. Danilo Fernandez. Fernandez. Nya kani. Dante. Dante. Kasi magwag ninyo duha. Yeah. Siya. Kasi ano mo subject kani. Kuan sa Bible. Sige kuan. Si Dandan. Usa may imong trabaho diri kanang kuan. Ay mo Danilo no? Usa mo imong kuan diri kanang trabaho gid matag adlaw. Walang trabaho kay. Namin ka-ticker dito rin. Kamu caretaker diri. Unya. Ano niya? Ako sa Sala City. Pero kung na-involve man ka ni sa pagmamaligya. Oo, maligyan na. Ako maghihatod mo na rin. Gihatod sa imo kasi kapila ka gihatdan na. Ako pa nag-ikuan. Ano niya? Ano niya? Kasi gatupod. Ako pa dato. Ipatagor pa siya. Gipatago sa imo. Musugod ka nang di mo na mo kaila para sa pala ko di kaila nya. Walo. Ha? Ay, yan mo bibili na kwarta niya. Sugod ba? Iso yung mga panahon na. Pila gihatag kwarta nimo sa imo? Ano na? Asa? Asa kani? Balik Balik pila na ang buwan? ano na, mayroon ng gatag. 2,000 na. 2,000. Ano sa may pong sa imo sa naghatag? Ako, araw na yun eh. Kay Araw na ito ko sa kuha. wala ka magkisi-kisi nga unong itago mo na di ba ta kaila na. Ano, hindi po sa bala ko. Pero kaya ba ko sa imo itaguan? Pero sa una na maliga ka sa pod. Wala. Unya sa nya wa ka kuan kanang wa kahibaw nga mosampot mo kani. Sa kalisod ko, wala nga, kita gawas-gawas. Pero na may quarantine pass. Pila ka buok? Sara. Usa ka buok. Pila mo ka buok diri pamilya? Ano, Sara. So caretaker sa Tibok Chile Cemetery sa may pamagi ani sa sweldo. Kuan sa kuan. Anas lang ba yan doon, taga buwan na. Daghan man din mo diri. Ang ba naman, wala man nagbantay. Mayor man na diri. So ikaw ang Tibok Chinese. Kamo ba ka mag Chinese? Adi Day. Ya og Chinese mo budol diri mo ana namilubong sa pagsalabot ninyo. Kabam ni sa Bisaya. Ka mo Bisaya. Yo kana pure Chinese yun. Adi, nam sila kuan na. Interpreter. Interpreter. Kuya walo. Sige. Si Danilo Fernandez na kani pangalan mo? Dante. O sa pa imong kampo na participation? Ako man duha day. Nya nalipay mo nga gibila mo ani. Di Carlo gyud. Asa may ko ani kanang wa po mo tagay ka nagkuha nga na inyong pangkonsumo ani. Para malipay mo. Asyara. Pastilan may gala. Napagal wala ka dante. Pagkala sa kulo sa takan ba? Naghantag pa day ka? Diyan ako sa takan ba? Naghantag na. Doble na kaso nimo. Gambling o illegal drugs, pastilan. Yan ang ko magigagig pala. Mga ron. So money, ang ebidensya mga kasuper ni matungura. No? Tatawad. Niya sa ito baga viewers karog gabi mayong gabi kaninyo no si pangani AHR Glenn Quensa Tuara maraman niya ingon matapan niya nga si Netchi Pinya Flor Pikaw ko nga tingkalag wapay lepe kalagkalag ko Hulyo bagay taron Hulyo pa ang kalagkalag November napatas isik yun matubas mga komedya suban nga ang isik dili daw enhancement committee quarantine engage community quarantine kamera more nag-engage sa tanis COVID no sa pala ang inventory karon mismo sa area sa may Shady Cemetery si Kusyal Kos kailan kanin luwa Kos Kaila ko ring usa pero sa influence of ilang illegal drugs activities nani sila sa atong barangay sa Badak. Para sa kukakuan kaayo kay tagtaon na mga yun na wa may magbadag niya wa sa may mag session. Unang kaingon sa ko na wa ni kay nila. Naputog sa tinuod yun no, sa dili lang kay ang barangay Kareta but whole Philippines murag na
Nawa gid natin man ang badag tungod ini COVID. Tungod ning kuan gid COVID kay wa Mm. mm. tay session. Tinuod. Kuan lisod kayo. Pero sa before nga kato mga sananglabay nga mga kuan, nga wa pay COVID, possible nga naapil sila sa badak o ato i-check ni ang ilang mga names. Ang among ginana na ang kapitan ra gyud makibaw-an na og naabala sa kami Mm. gyud wa gyud makibaw sa ayang sa kanang Chicos. mga lista. Okay, salamat ko konsehal Chris Barda. si Konsehal Chris Barda. Okay, mali. Kini ko super banjo talasik na ko direktamente sa may sitio Chinese Cemetery, dili ni sitio Minterio ha, sitio Chinese Cemetery. Na po yung nag-comment din no. Matutarungon daw nako. Okay. Hala. Oy, sa mga bashers nako, may gabi niyo dia. Nahinaot ko nga okay ra mo. Wa pa mo kanang wa pa mo makadagamdam sa kaguos COVID ka mga panahon na. It's normal no sa itong mga bashers ba yung gabi. Para nga mo sa pag-follow sa Super Balita Cebu. Benjo talisik lang. Oy tuod. Salamat kag Kapitan Allen Bores o Alejandro Bores barang itoong Lami SBCS manok Basilan. Salamat, may gabi. Ka super.